Bantog na di ka masugo ha. Kaya nagtanaw di ka TikTok. Patay lang yung kang mama. Subog yung kang mama. Gago! Kaya pangita ni Papa. Uy, asa man si Papa kay hugasan padala sa pulo. Ito na ko si Papa sa kwarto be. Basi naara dito ah. Ah! Uy, wala po. Si Papa na ito eh. Uy, nagano ni hugas mo ni Papa diya. Uy, paasa man ka oy! Patay dyan kang mama do! Isugo ba yan kang ipahugas? Bitaw na ko be? Uy, kita mo na nagpupupoy sa ilalim sa bangko. Mango na ko din. Gunggong! Uy! Papa! Uy! Bukan mong kadira! Tulog! Tulog. Bangon na guli na pa. Kanako istorya si Muha. Caca, pita sa kubangon ko. Kita juga mo kita ko tago kay ko diri kay di ko masuguan sing mama imo ko pangita pod. Tan, gusto ko makan ni mama. Ha? Gusto ko makan ni mama. Kaya ko ni mama. Pangugas sa plato. Asa di sila to? Nanglaba. Nang laban na may kanina. Nanglaba pa sa dito sa po. Ah, nang laba. Sa liyo. Asa mo gason? Narito ah. Tigay kayo. Ah, dagana pud ning hugason ni mama nimo eh. Ayaw di ma! Pangugas na naman. Ikaw rin hugas ko. Hmm. Sige na. Oh no! Na gibuhat. Diba na. Ina si mama nga. Ina mama nga. Ma. Si Papa daw kinagibuhat inay to ka. Inay to ka. Hindi totoo yan. Bantay kag masuko si mama ka. Di lagi. Ano ko eh? Dagang gigugas ron. Ala sa diyo. Ako gibuhat ron sa ano. Wala mo na si Papa. Dito may sugo na masako na ba si mama? Ma! Si Papa ma! Di man masugo! Ma! Di man masugo si Papa kay naman siya gibuhat daw dito ah. Loko-loko man to. Usa nagloko-loko? Naganina ra biyan ako siya gingnan na manghugas og plato ka ato dito balik dito to. Sige siya masugot to. Kaya na siya buhat nito sa baloy. Ay na og dili siya mo adto diri bunal ko ni siya ang planggana. Oh no! Isa mo niyo, balik na buko kay Papa. Sige ma. Ikaw, Ay, tama. Ako dito ko yun si Papa. Kung matik sa bako doon. Pasinati ko na ko ato. Bantog na di ka masugo ha. Kay nagtanaw di ka TikTok. Patay lang yung kang mama. Subog yung kang mama. sa si panawag, murag si Kinshin to ba doon sa nako bi? Chagit-chagit man. Ma! Mama, hindi masugo si Papa. Kaya tuloy sa TikTok mga babae. Unsa ba to na din sige kog tawag ninyo? Oh my God, dito mo. Uma, sa sir sa TikTok dito, apang babae sa sayaw. Mao ba? Bantog ra din sige kog panawag ninyo. Tara. Tuon na ko dito ba? Sagod. Sagod. Ano, si Papa mo? Yay! Bantog kay di ka masugo ha. Bantog kay dili ka masugo ha. Ano? Sige kung panawag sa imo ha. Wala mo ka na nawag sa kuwa! Ay! Sugo na ko si Kinshin. Wala mo ka na nawag sa kuwa! Nakatanaw na di ka TikTok. Wala mo ka na nawag sa kuwa ba? Tumugos sa iko! Mukhang cellphone ha. Tumugos sa iko! Wala mo ka na nawag sa kuwa! No. Wala mo ka na nawag sa kuwa eh! Hindi mo! Hindi mo ako na mami! Ayaw ka, dalipat ka! Hindi mo ako na mami! Ang ano eh! Ang payat mo ha. Ambay! Wala ba? Uy! Ang ano eh? Wala ba? Oh, imuha mo na. Mamuga! Ganina na ko sige panugo ninyo. Ganina na ko sige panawag kay Kitchen. Hala, naglaman na yung TikTok. Naglaman na
Papa, si Ma'am Tanduyan, Japan. si Teacher. Teacher, Maripay. Maribay Tanduyan. Oh, Okay, shout out kay Ma'am Teacher Maribay Tanduyan no, sa teacher song anak. And sa mga wa pa na subscribe sa akong YouTube channel no, please. Saman. subscribe sa among YouTube channel, The Yogi Show. Ayan, so subscribe sa YouTube channel, The Yogi Show. So, content lang ang tanan. So, inta nalingaw mo at ang mga uban pag video na mong i-upload. So, unsa mo sulti na mo ya? Bye-bye!